Nga bata, maminaw! Tukad karon. Ato na ning kayo taan Andre. Boss, naitaw dito, boss. Hoy, nagunsa ba kada? Hoy, Port, kamay na kong sagarin. Istorbor kay Moy, nalibang ko. Yaw salto kay boss, magtubag-tubag pagid. Mura ra magputig lubot. Kabog. Adi to spot meet. Alibang mo man daw siya. Ate naglulo na punto ba? Iluhig bala! Anak! Ibo to! Wa. Pangmasok ka. Paliputin ninyo! Boy, shit ka rin yan. Boss, naik ko si Boy Putek! Putek! Boy, kabong, may kalaban. Itoy! Takpa! Ka! Dakpa na spotnet, boss. Balahi! Masuk ka! Boss, si Butiti, boss. Naigong basuka. Bantay! Kalag! Boss, nalimaw ko may tai, boss. Paantuso na to ni! Bakod! Patya na lang ko ninyo. Hindi naman akong sala sa inyo. Ate, salto kay kagay na. Turot na akong kaluoy sa imo. Pasikarap ko! Boss, na si Unggoy! Ay, nakatakas! Kapit, ko dito ba? Ay mo kabala ka, balikan tagid mo. Di ko masugot din ako mailog inyong ngayuta.